Sa atong mahal nga obispo, Bishop Raul, kang Father Bukoshi, ang itanyag nga bantugan nga magmawali. Kaninyo, boys and girls, o kaninyong tanan mga igsoon nga naa sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, nga nagsubaybay sa atong live streaming. Maayong buntag, o among panghinaot nga ang kalinaw ni Kristo kanunay mana kaninyo. Ang atong mga pagbasa karon nagsaysay mahitungod sa kinaiya sa Dios nga kanunay manggihuna-hunaon sa kahimtang sa tao. Og nagdapit usab kini kanato nga kanunay mo padayag sa atong pagsalig kaniya sa katumanan siyang mga saad. Ang ebanghelyo nato karon kabahin sa diskurso panamilit ni Hesus, farewell discourse, niadtong gabiuna sa dili pa siya musagubang sa iyang kamatayon ug mutuman sa kasuguan sa langit ng Amahan. Kini nagsaysay sa gasa sa kalinaw, nabuot ihatag og ibilin ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Maingon nato nga ang kalinaw may bunga sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao nga sa panahon sa iyang pagpakita ngadto sa iyang mga tinun-an human siya mabanhaw, mingon siya kanila, ang kalinaw maanaa kaninyo. Apan ang pangutana nagpabilin alang kanato. Unsa man nga matang sa kalinaw ang buot ipaangkon ni Hesus kanato. Ug unsaon manato pagsinati o pagpuyo niini. Ang kalinaw usa ka maanyag nga realidad nga nasinati nato sa daghang higayon. Ang kalinaw pwede nato kini interpretar o ihuna-huna sa negatibo o kataling kalibutan hong pagpadayag. Peace can be thought of in a negative way. Pananglitan, sa panahon nga maghuna-huna kita, nga ang kalinaw mao ang pagkawalay pagkabangi o kagubot tali sa mga nasud, o kaha sa walay pag-away o kasamok sulod sa usa ka pamilya, o kaha kaling kawasan sa mga kabalaka sa kinabuhi, o kaha sa kahimtang nga walay disturbo ug puno sa kahilom. Apan mga igsoon, ang tinuod nga kalinaw sa kanunay positibo, dayag nga buhi ug kanunay makapausab sa tao. Authentic peace is something positive, something proactive, and something transformative. Underlying all kinds of peace is a sense of assurance that God will never abandon us, and having the courage to continue doing calmly for something life-giving in the midst of troubles. Ang matang sa kalinaw nga bunga sa pagbatig kagarantisado ug bunga sa buhat nga makahatag og kinabuhi. Ang mga nasod anaa sa tunhay nga kalinaw sa matag usa, dili sa panahon nga walay panag-away ang ilang relasyon, kundili sa higayon nga magtinabangay sila. Ang pamilya adunay kalinaw, dili sa panahon nga ang kapikas o ang anak ba muhawa sa panimalay tungod sa kahimtang na dili na masabot, kundili sa panahon nga makakat-on ang matag usa sa pagsabot sa kahuyangon, pagdawat o pagpasaylo niini. Musalig pag-usab o makig-unong halayo sa mga nagkalaing-laing kinaiya o kakulangon. Ang problemado nga managtiayon adunay kalinaw
Dili sa pagsinati sa diborsyo, kundili sa pagpasaylo. Divorce is non-authentic solution to a problematic relation. A person is at peace, not when he closes his eyes and eventually sleeps without any disturbance, but when he chooses to open them and eventually get up and positively responds to the disturbing needs of others. Ang tao anaa sa kalinaw ug adunay kalinaw, dili sa panahon nga iyang tiklupon ipiyong ang iyang mga mata, kundili sa panahon nga iya kining bukahon, ablihan, aron makita niya ang dakong panginahanglanon sa uban. Dili sa panahon nga makahigda siya nga walay disturbo, kundili sa panahon nga mutindog ug mulihok aron mapakita ang gugma ug kaluoy ngadto sa mga nagkinahanglan niini. Niini nga pamaagiha, mahisama kita sa panghuna-huna ni Santo Tomas de Aquino. In this way, we are one with St. Thomas Aquinas in saying, peace is the proper effect of charity. Charity, according to its very nature, causes peace. So let us be charitable at all cost. Acts of charity drive one soul to be in peace. A person is at peace, not when he ignores his problems, but when he has come to rest confidently in the assuring and the loving arms of Jesus. Sa panahon nga iyang masabtan ug madawat ang gipanudlo ni Pablo ug Bernabe diha sa unang pagbasa nga nagkanayon, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. Adunay kalinaw dili sa panahon nga makadawat ka og bugas, usa ka sako manggubas ug uban pang ayuda gikan sa gobyerno o sa ubang mga tao, kundili sa pag-amgo nga adunay mas nanginahanglan pa kaysa nimo. Wala kay nadawat, pero buhi gihapon, ug nagpabiling mapasalamaton tungod kay ang Ginoo dili gayud mahutdan sa iyang kamanggihatagon. Peace then is something positive, something proactive and transformative. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. These are very words of Jesus, comforting words, a gift of assurance and a promise of abundance. Mao kini ang matang sa kalinaw ni Hesus nga angay maghatag kanatog kusog sa pagdawat balik sa atong mga kaaway. Mao kini ang matang sa kalinaw nga naghatag kang San Pablo diha sa unang pagbasa sa pagbalik sa lungsod nga nagbato ug buot mo patay kaniya aron pagpadayon sa pagpanudlo ug pagwali sa maayong balita. Mao kini ang kalinaw nga naghagit kanato nga mahimong mas maluluy-on pa, mas mahigugmaon aron makabuhat og butang nga makahatag og kinabuhi. Mao kini ang kalinaw nga magdala kanato sa pag-abutubang sa kalisdanan sa kinabuhi nga puno sa kakalma, ubos sa garantiya nga ang Ginoo dili gayud mubiya kanato. Mao kini ang kalinaw nga buot ipaangkon ni Hesus kanato. Usa ka kahimtang nga adunay dakong pagsalig sa Dios nga atong magbalantay, ug sa adunay kaisog kalig-on sa pagpadayon sa buhat nga makaluwas haluyo sa kapeligro.
Mao kini ang matang sa kalinaw nga angay natong paningkamutan sa pagpuyo. Tana, manglakaw na kita. Mao kini ang katapusan nga pulong diha sa Ebanghelyo karon. Usa ka hagit sa paglihok, pagpadayon ug pagkinabuhi. Sa pagpahiluna sa atong kaugalingon diha sa kalinaw ni Hesus, himuon nato kini nga kahigayunan isip pag-andam sa atong kaugalingon sa bisan unsay gusto ipahimo kanato sa Dios. Matod pa ni San Ignacio de Loyola, siya mingon, try to keep your soul always in peace and quiet, always ready for whatever our Lord may wish to work in you. It is certainly a higher virtue of soul, a greater grace to be able to enjoy the Lord in different times and in different places. Ipabilin ang imong kaugalingon, ang imong kalag, diha sa kalinaw o kahilom, o himoa kini nga higayon sa pag-andam sa imong kaugalingon, aron sa pagpadayon sa buhat nga makaluwas, nga buot sa Ginoo, ipahimo kanimo. Sa katapusan, mga igsoon ko ni Kristo, ako mingon, sa pagbilin ug paghatag ni Hesus sa iyang kalinaw, ang kalinaw na himong biniling gasa diha kanato. Peace becomes our inheritance. Mao nga sa kanunay magpasalamat kita. Ug tungod niini kita kanunay mapasalamaton na magampo. Lord, you have made us rich with the inheritance of peace. Thank you that whatever I am going through, regardless of how difficult it is, I can have peace and will work for peace because I am with you and you are in me.